Tiara guys, litson atong sudan ron guys kay nay nag-sponsor nako. God bless na lang sa nag-sponsor nako. Unsa pay gihulat? Banat. Ara guys, legs. Chicken legs. Isaw-saw dribe. Isawsawan dre guys nga kanang sa sawsawan gid sa litson ba, original. Iya eh. Ikaw Lami ang tupsan eh. Pero malangay yung tagay. Oh, dagang sudan oh. Kauntan niyo guys. Pako. Kasi kailangan pako diha. Nya ta ka dong. Nya ta ka. Lami mo yung litson guys. Bukan to guys. Apa oh? Ngapa guys, paku. Terus? Yummy. Kum. Lami ang sauce nila badili kay yung parat. Sakto ra tamis-tamis. Pwede higupon. Dugang pa ko mga idol. Last na lang yun ni.
Gamay lang. Ngayon ka. So, dangay unod. Busog na ko guys. Salamat sa pagtanaw. Napo, daghan pa kayo. Binlan po na ko kung kuhan. Anak o akong mamagpapa. Salamat sa pagtanaw guys. Paki-share.